Kabantay ka itong kuan din. Itong alas atong atubangan. Itong banag asawa ba? Oh. Puti kay paang ba? Ano? Ha? Oh. Ano mo dito ka? Kasi wag kang maiwag ato puti kay paa. Ha? Sige po kag tan-aw. Sige po kag tutok sa paa. Kay nalabuan nagaho ang paa, ano yung paa kay mubo raman yung paa, gamay raman gadto kay taas. Taason nung babae nga puti paa. Ha? Iba si ganahan ka nagsig tan-aw ba? Ganahan pa ko. Unsa? Oh, natunggi. Duol. Wow. Ah, wow, duol ka wow. Wow na lang adlaw. Naman tayo ba na? Banan nga ba? Katong yang tapad. Dito banan nga. Abre, gunit time gilas kamot nam to si anak ko sa. Wadi ka kabantay. Banan. Kita. Oh, Wow. pero ganahan dugas paa nagtan-aw. Sabit, so ako ka kung may tanaw to. Ah. Concentrate kung pangayog. Salamat. Basi na sigag tan sa paa. Ano lang kang hatag niya sigag tan sa paa, ganahan ka tong paa. Agay be. Gawat sila na to po. Ha? Gawat ka ta to. Ay, buing wa sino ka galar. Wa may lain lutsan nandin ni Raman. Ato ko nang atoon. Kay kani atong mata babes, makasasa doon ni babes. So kung sa itong makita, na dyan na sa itong nanguna. Pero gipangutana rati ka, kaya sa atong atubangan na ay babae nga puti, kayong legs, kayong short. Di ba basig agi mo hang pananaw to arak legs. Ba dia? Oy, gipangutana ti ka. Gipangutana ti ka. Sige ba kag ganahan ba katong sige tang uli kay puti ba ya diga. Nindutan ko nagtan-an bisag kuan siya minyo na siya anak. Nindot siya legs. Taas po siyang babae. Kung basi, dara ba doon sa itong front, dara ba sa itong tubangan, basi, sige, tanas legs ba? Kay karabara akong legs na ba, gamay ba kayo niya akong legs mo bo, kay gamay kitang babae. May kabasig makayong kasing unong nalando, tas legs, so yung anak akong babes o legs. Ako magunahuna na. Ha? Hindi ka magpahilo ko ani. Basig sa imong munahuna, bid ba, mayong ka, yung tas legs niya, yun nga. Ang taging anak pag legs ang babes. Kaingon ka ba? Walang giunhan, tika istorya. Ako magunahuna na. Wala ko ilaing gyud mauna kung di ikaw na. Ah! Ay! Ah, dito. Ay, gusto mo ba di na ko magunahuna, di ba? Ayaw, bes! Bad ka! Ayaw, pagingana.